Sa moabot nga unom ka buwan, sugod karong adlaw, Pebrero 1, gidili lang una ang pagtransport o pagbaligya og buhi nga mga baboy pagawas sa lalawigan sa Sugbo ngadto sa laing probinsya. Kini aron masiguro nga dili magkuwang ang supply sa karne sa baboy dinhi, labi na karon nga agresibo ang laing dapit sama sa Luzon sa pagpangumpra og baboy gikan sa Cebu tungod kay apektado man sila sa African Swine Fever kun ASF. Niadtong Enero 29, miluwat si Gobernador Juan Garcia og Executive Order No. 8 kalabot niini aron makontrolar sa Sugbo ang merkado sa karne sa baboy. Mauusab kini ang gikasabutan tali sa Kapitolyo ug sa mga sakop sa Central Visayas Pork Producers Cooperative kon CVEPCO atol sa ilang tigom niadtong Enero 29 kauban ang mga representante sa Department of Agriculture. Nakita sa gobernador nga tungod sa pagsulod sa ASF virus sa laing mga dapit sa Pilipinas, sama sa Luzon, Region 8 ug Mindanao, nitaas ang demand sa karne sa baboy gikan sa laing lugar, hinungdan nga misakaw sab ang presyo sa baboy dinhi sa Sugbo. Ang Sugbo nagpabilin paghapon nga ASF free hangtod karon ug mao na lang hapit ang gisaligan sa supply sa baboy. Tungod sa kompetensya sa pagpamalit, ang mga manguprahay mismo gikan sa Luzon mooy mutanyag og taas nga presyo aron makabintaha sila pagpalit. Tungod niini, hapit na mahutdan og supply sa karne sa baboy dinhi sa Sugbo. Kay adto naman kini ibaligya sa mitanyag og taas nga presyo nga anaa gawa sa Sugbo. Gipaningkamutan gayod ni Garcia nga dili magnihit ang supply sa karne sa baboy dinhi. Hinungdan nga nakahukom siya nga dili na lang itugot ang pagbaligya og baboy gawa sa Sugbo sulod sa unom ka buwan, sugod sa Pebrero 1. Atong i-preserve dire, atong ipabilin dire ang mga anay aron andi nga ni mga anak dili nga paliton dadon didto kuha nga na puta. Ang may tabo ani wa nay manggawas nga mga trucks nga magkarga og live hogs. Sa maong iyo, gitugot hinuon ang pag-export og mga baboy nga gamiton sa pagpasanay o pag-breed apan ngadto lang sa breeding farms nga accredited sa Bureau of Animal Industry ug duna usay pagtugot gikan sa Provincial Veterinary Office. Kinahanglan usab nga prioridad ang breeders dinhi sa Sugbo. We support the governor on her decision to restrict the movement of live hogs. She's only looking at the welfare of the Cebuano. So, kaya she told us kay priority gyud ang mga Cebuano, which we supported and agree with her. Gawas sa maong lakang sa Kapitolyo, nahangyo pagayod ni Garcia ang CVEPCO nga ikanaog sa 170 pesos ngadto sa 180 pesos ang matag kilo sa buhi nga baboy gikan sa kasamtangang presyo nga gitanyag sa Luzon nga 190 pesos ngadto sa 195 pesos. Kung makabot kini nga presyo, nakita ni Hulaysan nga mo stable ang presyo sa karne sa baboy sa kamerkaduhan. We also supported the pricing kay we also want nga ang ato port diri sa Cebu would be affordable pod dili ta mo parehas sa Manila nga ni-run away ang presyo iabot og mga 400 plus. But tinabangay lang ta, we know that ang governor nato has the best interest of the Cebuano in her heart. So we also have the best interest for the Cebuano also. Sa panahon nga dapat unta sila ngadto naningkamot pod og proteher sa ilang kaugalingong baboy, wa karon nga nangahurot kita na hinuoy ibutang sa lugar nga kita na mawad ang baboy. Base sa data sa CVEPCO, moabot sa 4,226 metric tons ang binuwan nga demand sa karne sa baboy dinhi sa Sugbo. Apan 2,750 metric tons lang ang mahatag sa suppliers dinhi sa Sugbo. Ang balanse niini kay gisupply na sa backyard racers. So ningon ko whether we like it or not, mag-shortage na kita. Kung magpadayon ni, kay kamo wa na mo excess nga ihatag. So ari na mo sa 2,750 para sa Cebu unta. Nga mao na inyong ihatag. Gimando usab sa gobernador nga gidili na ang pag-ihaw sa mga anay nga mga nakpa. Kadto lang mga anay nga dili makaanak ang mahimong ihawon ug ibaligya sa kamerkaduhan. Sheila Gravinez, Balita sa Sugbo.